Igsuon sa atong pagkinabuhi nini nga kalibutan, bantayanan gyud kaayo. Kay dunay panahon nga linglahon kita sa buhat sa kaaway. Dunay panahon nga linglahon kita sa buhat sa demonyo. Pinaagi sa atong makita, pinaagi sa mga panalangin, pinaagi sa mga butang atong nakita nini nga kalibutan. Sa Romans 8 verse 5, giremind kita sa Dios aron dili kita malingla sa buhat sa demonyo. Aron dili kita matintal sa mga butang nga atong nakita nini nga kalibutan. Ingon siya diri, for those who live according to the flesh set their minds on the things of the flesh. But those who live according to the Spirit, the things of the Spirit. Muna igsuon nga bantayanan gayud kaayo. Nga dili kita matintal sa mga butang nga atong nakita. Dili na to higugmaon ang mga butang sa kalibutan. Tungod kay ang paghigugma sa mga butang niini nga kalibutan, ang paghigugma sa mga panalangin nga niabot sa tong kinabuhi, usa day kana na makapahilayo sa Ginoo. Ug kun mahilayo ka sa Ginoo, mahimo kaniyang kaaway. Tungod kay ang imong higugma, ang mga butang naman nga imong nakita. Ug usa pa niya na isuon ang atong pagkatawhanon nga kinaiya. Usa pud kana isuon nga paglingla. Usa pud kana nga pagtintal sa demonyo. Tungod kay pinaagi sa atong pagkatawhanon nga kinaiya, kung magpadala kita sa atong pagkatawhanon nga kinaiya, usahay mao kanay makapahilayo kanato sa Dios. Tungod kay ang mga pulo nga mogawas sa atong baba, dili naman iya sa Dios o dili naman makapahimuot sa Dios. Mao na igsoon bantayanan gayud kaayo. Samtang kita ania pa niini nga kalibutan, daghan kay ta nga anging bantayan sa tong kagalingon isip mga Kristohanon, isip mga katawhan sa Dios. Aron ang Dios dili maguol kanato ug dili kita mahimong iyang mga kaaway. Tungod kay kung maiya ka na sa demonyo, mahimo ka ng kaaway sa Dios. Maong kinahanglan nga sa kanunay magkinabuhi kita nga Dios nun. Atong batunan ang kinabuhi ni Kristo. Tungod kay ang pagkinabuhi nga Kristohanon sa kanunay naghuna-huna ka na sa mga butang nga Kristohanon, dili sa mga kalibutanon. Tungod kay ang paghigugma sa mga butang nini nga kalibutan, dili ka na iya sa Dios ug dili mahimot ang Dios ni ana. Ug mahimo kang kaaway sa Dios igsuon kung imo ka nang buhaton. Ini nga verse igsuon nag-remind sa tuwa nga kinahanglan nga ang atong higugmaon mao lang gayud ang Dios, dili ang mga butang nga naa sa kalibutan. Gihatag kana sa Dios ang tanan, iya sa Dios ang tanan, apan ang gusto ni Lord, siya lang gayud ang atong pasalamatan, siya lang gayud ang atong pasidunggan. Tungod kay kanang mga butang nga naa nini nga kalibutan, wala kana kung wala ang Dios. Mao sa kanunay isuon atong ipatigbabaw ang atong gugma diha sa Ginoo. Atong pasalamatan sa kanunay ang Ginoo sa tanang higayon. Tungod kay ang Dios mao ang tag-iya niya ng tanang butang. O kung ato ka ng buhaton igsuon nga magkinabuhi kita sa mga espirituhanong mga butang, ang Dios mahimuot kanato ug sa ingon ni ana nakatuman kita sa balaod sa Dios. Amen. God bless sa tanan.